Libuan ka mga deboto ang misalmot sa pagbukas sa Jubilee Year sa simbahan alang sa tuig 2025. Samtang replika sa Poong Jesus Nazareno sa Quiapo na abot na sa Subo. Ang report ni Nico Sereno. Gisugdan sa Osmeña Boulevard ang kalihukan sa pagbukas sa Jubilee Year 2025. Dito sa manukad ang Jubilee Cross nga kugi nga gikarga sa mga volunteers. Gisubay sa procession ang tibok stretch sa Osmeña Boulevard. Gibida usab ang Jubilee symbol subay sa tema nga Pilgrims of Hope. Ang pag-alsa sa dakong crucifix nga mo'y gipuli-pulihan sa lain-lain nga mga sektor, simbolik sab sa paglakip sa simbahan sa tanan niining espesyal nga kasaulugan. Gipangunayan ni Archbishop Jose Palma ang kalihukan. Apanalangan ang procession tungod sa kataas sa height sa crucifix nga misabod sa mga kable sa kadalanan ug bisan sa arko sa Osmeña Boulevard. Si Palma sab ang nangunay sa pagsugat sa krus pag-abot sa Cebu Metropolitan Cathedral. Sayang wali gipakadak-an sa arsobispo ang importansya sa Jubilee Year nga kaniadto gisaulog kada 50 ka tuig. Apan karon tinag 25 ka tuig. This same invitation to make us aware nga pinangga kita sa Dios, the year of grace and favor. Ang tema. Sa Jubilee Year, matod pa ni Pope, punta doon na kita'y paglaom. Ang paglaom ay atong pagsalig sa maayong mga butang. Sa laing bahin ni atong Sabado, mainitong gihangop sa Talisay City ang pag-abot sa imahen sa Poong Jesus Nazareno. Gikan sa kauluhan ang imahen nga usa ka replika sa nahimutang sa National Shrine Jesus Nazareno sa Quiapo. Malipayong gisugat ang pag-abot niini sa tukuronon nga Cebu Archdiocesan Shrine. Gihimudayon ang welcome mass kundiin gibida sa rector ang pagpasalamat sa tanang grasya nga nadawat bisan sa mga pagsuway nga naagian. Count your blessing despite of everything. Why, look at the face of the Nazareno. He carried a very heavy load. Gipakita sa atong Jesus Nazareno, this is our source of inspiration. Gabisan sa kalisod, wa siya mawagtangi og focus. Nangayo sab og suporta ang pare sa mga proyekto sa shrine, labi na ang pagpatukod mismo sa simbahan kaysa pagkakaron temporary structure lang una. Ana ang Archdiocesan Shrine sa Nazareno sa may JP Rizal Street sa Barangay Dumlog. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.